Pagtuan sa Santos nga Misa. May the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. Healing Rosana Suarez ng Tate, Hercules, Edi Aya, Dodong Haka. Good health, Mr. and Mrs. Chan Chin Lam, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan, Nathan Thomas Ho. Pahuling dayon Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatrice Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Irasga, Tony Paras, and Undo Masias. Ang Diyos walay pinalabi. Gihigugma niya ang tanang katawhan tungod kay si Kristo, nagpakamatay ug nabanhaw alang sa tanan. Ang tanang nagabuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa ilang kaliwatan, kultura ug pinulungan. Kay ang Dios gugmaman, si kinsa ang nahigugma sa iyang isig katawo, nakaila sa tinuod nga buhing Dios, ug pagatawgon nga anak sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios. Busa, niining ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw, kita gipahinumduman sa bugtong sugo nga gibilin ni Kristo alang kanato sa iyang pag-ingon. Paghigugmaay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Pabilin kamo sa akong gugma. Makapabilin lamang kita sa iyang gugma kung tumanon nato ang iyang sugo, ug pinaagi lamang niini, makabaton kita og hingpit nga kalipay. Ang kalipay ni Kristo nga dili ikahatag sa kalibutan. Palihog manindog ang tanan ug daygon ta ang Dios diha sa iyang makaluluwas nga gahom. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nagsuon, ang Ginoo gusto nga kita maglipay ug magbalipayon. Pudingon siya, magbalipayon lang ta kung kita mahigugmaay. Sama sa gugma, sama sa mahigugma niya kanato. Muna may naota, nga ning sa Lugan Santos nga Misa, doon na tayo gugma sa inyong tagsata sa kapanimalay. Dugma sa mga kasing-kasing para maangkot ng ganito ito kalipay nga Diyos nun. May isang rumaandang kita pagsaulog ng Santos nga Misa, basulan na itong atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluan ang atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Ngunit sa iyang mga tao, ibisayo na Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos sa mga magkakataong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, tutuhanan Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw nagawad na sa sala sa kalimutan, naluwi kami. Ikaw nagawid ko sa loob sa mahal na ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Mag-ampo kita. Magagahom nga Dios, himuha nga magasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Dios walay pinalabi. Si Kristo namatay ug nabanhaw alang sa tanang katawhan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, ug mihapa si Cornelio sa iyang tiilan, ug misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro, ug giingnan, "Tindog, ayaw akog simbaha, kay tao lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon, nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya, ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan, sa bulok sa iyang panit." Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo, kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtutuo nga Hudeo,
nga taga Joppe nga kuyog ni Pedro natingala nga ang Dios nagbubo usab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudiyo. Kay nakadungog sila sa mga dili Hudiyo nga nagsulti sa laing mga pinulungan ug nagdayeg sa pagkagamhanan sa Dios. Si Pedro miingon, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Duna ba kaninyo'y makapugong sa bunyagan sila pinaagi sa tubig? Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya, gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila kaadlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balan nga bugtong. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinumanon, alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Pag-awit kamo, pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Dios gugma. Ang nahigugma sa iyang isigkataw, nakaila sa tinuod nga buhing Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan.
Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig kataw, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig kataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma, mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. Ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo manaag kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Nahigugma ako kaninyo, ingon ang amahan nahigugma kanako. Pabiling kamo sa kong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magabiling kamo sa kong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, yung nagpabilin sa iyang gugma. Sultihan ko mo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini ang akong sugo, pahigugmaay kamo, ingon ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong sugo, ay kahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyahang mga higala, mo ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, di ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tagong ko kamo nga akong mga higala. Igisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. Ug gipili ko kamo aron manlakaw o mamungag daghan. Bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang akong sugo kaninyo. Pahigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May iso, naminaw mo si Ebanghelyo? Naminaw mo? Unsay sugo sa Ginoo? Naminaw yun. Very good. Yung gumaay ka mo. Usa ka bata, nangutana nga to siyang mama ba? Yan siya, ma, pila man yun kabuok ang sugo sa Ginoo nato. Ningon yung mama nga, napo na kasugo dong. Napo kasugo. Napo ra, ma? Ingon din siya, ma, believe di ko niyo, ma, eh. Believe ko, bright ka, ma. Lupig di mo Ginoo. Kaya Ginoo, napo ra, imo daghan kayo, ma.
lakaw dito, aring-ari, palitsuka, tuog no, hugasing ko plato, daghan kayo. Mas bright pa dyan ka ma. Mga igsuon, warag joke no. Kung hibaw ka ba nga, kining sugo sa Ginoo na po kasugo sa Dios, agihatag sa katawan dihan ni Moises para sa katawhan. Sa dihan ni sa mga kamot sa mga gitawag tog magtutudo sa balaod, sa ilan ang pag-uting kay niini, iba kung sinitabo na po kasugo sa Ginoo, niabot kini og 613 kasugo. Grabe. Gikas na po nitubog sa 613. 613. Yung mga balaod, daghang kayo. Unsa ang paghugas sa tiil, unsay buhaton sa unsay kanon, nga di ka kadagbanig sa kuan, di ka patambal sa imong hubag ang adlaw. Grabihan na jud kayo. Mabitaw nga dahil gayon ba ang usa ka magtutudlo ng utagyo ni Kristo naglibog. Nga Ginoo, unsa man gini? Daghang kay ni mga balaod nato. Unsa man gid labing importante yung balaod be? Nahibaw mo tubag ni Kristo na no? Bright mo ni. Hibaw gid mo. Be, aon to kayo mahibaw gid mo. Pupa ni Kristo ang tubag ni ini kini. Mao ni ang labing importanteng sugo. Higugmaan ninyo ang Dios be sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kuna-kuna, sa tibuok nimong bright kayo mo lagi mo. Higugma. O higugma asad ay mo isi katao sama sa higugma si mong kaugalingon. Sa rin pagkasulti, no? Lain pagkasulti. Ang sugo sa Ginoo o sa ragyod? Gugma lang. Gugma lang yun. Tigpaminawan mo ko sa ABS-CBN o sa DYAB, no? Sa lindog sa mga ni Leo Lastimosa, kailan mo, no? Si Leo, no? Usahay siya ni ka batid nga magbalita, no? O usa gini ka yang mga komentaryo maundangon mo ingod maundanon juga ayo, no? Pero nakamatikod jud ko nga kada gyud niya balita good news man utapos gid ingon siya gugma lang. O bisag ang balita dili maayo, gugma lang. Magkomentaryo siya, bisag komentaryo usahan niya pertigtrada, katapos gugma lang. Bisag unsay problema, no? Gugma lang. Ako na impress kay ko na ba? Kay mo man jud gugma lang. Unsa may naa sa gugma? Bisag usang problema, masulbad man. Unsa man naa sa gugma? Nimina mo sa kaduhang pagbasa? O siya nasa gugma? Pumpas kaduhang pagbasa ba? Pumpas ni San Juan, God is love. So ang gugma mo ang Diyos. So ang gugma mo ang Diyos, sulbadan. Gugma. Nga po pa ni San Juan, ang gugma sa Diyos, ipadala niyang anak alang kanato, aron kita doon na tayo tunhay kinabuhi, magkaanggo kinabuhi o maluwas kita. Nga kanang gugmaha ba, nga diha ni Kristo, greater love no man has, He lays down His life for us. Kanang nagugmaha nga makaluwas. Munang tinuod yun nagiingon nga, what the world needs, love. Ang kalibutan na kinahanglan yung gugma. Tungod kay makita man nato nga ang kalibutan murag one ay pahiw kawadon sa gugma, sa kamino sa gugma. Tanawa ang atong kalibutan sa pamilya karon. What's happening with the family? Ang gugma sa pamilya karon. Lipag mawa na ang gugma sa banag asawa, buwag.
bungkag pamilya. Mawa na ang gitawag to gugmas kasing-kasing sa ginikanan, mupatay na sila mga anak. How many broken families? I know that, nagdagog parokya. Wala akong kasabot ba? Gubot pas lukot. Problems. Pero bottom line is, one ay gugma. Sa itong nasol, tanawa, na ang grabing kakabos. Tungkol sa grabing corruption. Corruption is greed. Why gugma? Ang pinatyanay diri o diha. Why gugma? Pero bakit bang, wala giginuog ba, di na mahadlok mo patay, di mahadlok mangawat, di mahadlok mo rape, di mahadlok maghikog, di mahadlok na. May kurat juga. What ay ginoo? Munang tinuod na, maayo kayo nang ingon. Gugma lang. Gugma lang. Niyang sama ng gugma lang. Pumpa sa unang pagbasa, ang gugma, mo ang ginoo. O ang tinuod nga gugma, mo nga nagtuma ka sugo sa ginoo. O ang sugo sa ginoo, hibaw man ta. Gugma, higugma imong kaugalingon. Love yourself. Higugma ang imong isig ka tao. Higugma ang itawag to, ang Diyos labaw sa tanan is love. Kung tanaw mo ba? Tanaw lang nimo sa kitabo sa kinabuhi, no? You see love almost everywhere also. Na may unta gyud na, no? Ato gyud nang palambuon ba? No? Good. Nakadungog mo sa chismis. Si Sarah Geronimo kuno ni breakdown kuno siyang concert dito sa Las Vegas. Pero ang iyang paambit ba, at Israel to lang din, ang sultan ningon siya, yung realization ba ningon siya. Mas sila, no, after 15 years, gitawag to siyang pagkasikat ba, with all the, gitawag to success, with all the money and everything, ningon siya. Empty, mura magkulang. Kulang. That means, di siya malipayon ba? Pong panayag yun, you know, di man ni kalipay. Di man yun ni mo ang makalipay. Ingon siya, makalipay yun o, pong paniya. Ang kalipay niya ipaabot mo, yung tado na yung magmahal niya. No? Magmahal ka niya. Magmahal ka niya, nga mura dili mo lubat ang pagmahal, bisan pa sa iyang pagka mga imperfections sa iyang kinabuhi ba. Love, kahit sino ka man pagmahal. Ug mo mga iso, gugma lang. Gugma lang ang maghatag mo joy sa iyang kinabuhi. Pumang pa niya. It's true. It's true. Gusto nagsulti ni Kristo. Kailan magkita San Agustin, no? San Agustin, tao San Agustin. Ura-ura gina San Agustin yun. Ingon siya, sus, ginoo na unsa man no? Sa akong kinabuhi, no? Nga nung karoon pa ko kaplag sa imong gugma. Kadugay na di ay ni mo diha kakanako, pero ako nangit akong gugma sa gawas, sa tanang kalipay, sa kalibutan, all the time diha kakanako. Magani nga diha kakanako, imo kong gipukaw, imo kong paamgo sa imong pagmahal. Salamat, kaya nagkaamgo ako, ug nagbahal ko kanimo. Ug diha na ko makatagamtom og tinuod nga, you know, kalipay sa kinabuhi. Joy in life. Gugma lang diha sa conversion. Gugma lang. Doon ako'y madring amiga. Kwapa ka ito siya. Pero di ito madri itong una, di pa ko sulikros itong una. Bright pa dyan kaayo. Bright kaayo, professionals, tanan. Kaya nisuod mas pagkamadri, oy. Nga naman ni siya. Nga naman ni siya. Una akong giukoy, siguro kakawa ka, desperado. Smiling ka na siya. Why? Sa Father, believe it or not, pwede ka mo to, Father. I just love the Lord. Gugma lang.
Di siya, murag Ginoo yun. Gugma lang. Di na kasabutan ha. Pero if you love the Lord, she wants to totally give herself to the Lord. The joy. And every time I see her, she's so happy a person yun. Madipayon kayo. Tinuwa ginagisulti sa Ginoo eh. Ang niyang kalipay mga abitan yun nato. Daghan sa buntagan patanig mga example. No? May yung konduktor nga retire na siya after 50 years. No? Buta na siya sa imuhang pagka-doktor o sa may labing maayong medisina nga makatambal sa mga tao nga most effective kayo. Sa tubag niya, gugma lang. Gugma lang. Ingon sa kaya sa mga tao, bisag lakit sa kitrawas, 10% na yun eh. 90% ini, kinahanglan na nag-isag compassion and love. Gugma lang. Gugma. Mabitas ba di Teresa? Kaya kanang Mother Teresa sa of Calcutta, no? Santa man na siya. Sa iyang gitawag to apostolado. No? Yung siya nga, when you go out, when you go ato ka sa mga alaot kayo, mga masakiton, mga tigulang ato dito, yung sila, atua sila, no? Usamahin mo nila. Just show them. Show them that you care, that you love them. Gugma lang. Gugma lang. Pag marihab silang kinabuhi. I can see this around. Bisto na adiha ang gitawag na ito ni kalibutan na murag kawad sa gugma. But love is around. And we can do it. I experienced it in my parish, for example, sa apostolado sa parokya. Kadaghang mga tao, I think, ura-ura nyo din ba? Nga mutabang sa apostolado sa simbahan, mo evangelize, tanan ba? Without sa hatag panahon, bahandi, no? Tagtabang yun. Why? Mutan na sila. Gugma lang sa Diyos. Gugma sa Diyos. Walang tinuod yun. Labaw sa tanan, mga igsoon, mga labing importante. Sa katapusan ng kinabuhi, when we meet the Lord, at ba ito sa Ginoo niya, mga igsoon, inigtagbo ito sa Ginoo, dili mong utana sa Ginoo, pila may nadawat, pila may gihatag di mong ngadto, o sa butang nga dagkong nahimon sa kalibutana. Dili. Pumutana niya, karon kay makasunod sa langit, mao gini, nabay gugma sa mong kasing-kasing. Gugma lang.
Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Hesus Kristo, yang anak gabugtong Ginoo nato. Panangko sa lalang sa Espiritu Santo. Yang anak ni Maria nga Birhen. Kisakit sa gulipon sa Pilato. Nasa sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulukalan na banhaw. Misaka sa langit. Igaligo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Yan dito mabalik siya or pagkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, basiluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Dios, Amahan, na makabatunong ta kita sa hingpit na kalipay ni Kristo. Sa matang pangamuyo kita moingon, paambita kami sa imong kalipay, Ginoo. Nga ang simbahan, lukop sa tibok kalibutan, makabuton unta sa himpit nga kalipay, pinaagi sa pagkahiusa ni ini, sa bikaryo ni Kristo, si Francisco atong Santo Papa, nga nangulo diha sa karidad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ambita kami sa imong kalipay, nga sa walay pagpihig o sa walay pagpalabi, ang atong gobyerno maghatag unta og igong serbisyo alang sa tanang mga tao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ambita kami sa imong kalipay, Nga ang bugtong sugo nga gibili ni Kristo sa paghigugma sa isig katawo, labi pa untang matuman ni ining pagsaulog sa tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ambita kami sa imong kalipay, Nga ang mga tao nga nagpalayo sa Ginoo, makighigala na pag-usab kaniya, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kasuguan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ambita kami sa imong kalipay, Nga mabayaw na sa altar si Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, kansang kinabuhi na halad sa kabus o sa masakiton, mag-ampo kita sa Ginoo. Ambita kami sa imong kalipay, Nga ang mga nangamatay tungod sa ilang pagkahiusa ni Kristo, makapupo unta sa bunga sa kinabuhing tunhay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ambita kami sa imong kalipay, Hiusa kami diha sa imong gugma o Dios, aron makabaton kami sa hingpit nga kalipay ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer. Fruit of the earth, work of our hands.
Mag-aampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Dawaton na sa inyo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kasalanan sa tibok niya santo sa simbahan. Ginoo mo dangat untang anak kanimo ang amo mga pangaliya, ubas maghalad ni mga gasa. Aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento nga imong dakong gugma, kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayod magpalipayon kami sa pagdaig kanimo labi na ni gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kuno si Kristo gihalad kamo sakripisyo sa Pasko. Wala sa muhunong sa paghalad siyang kagalingon tungod kanamo. O diya sa imong atubangan na nalipod kanamo nga walay kunong sa panglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili mamatay, siyang kodero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug sa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangaw kami sa imong himaya, di silang wag hunong nga pag-awit. Santos, gay ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinaalang kanamo, na lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang gagalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo. Ipika sumihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis. Salamat ng pag-usab og midayeg. Mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini. Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Adugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Ano paghandong sa kamatayan pagabanahon ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pahans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungkol kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Imo ang kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga maghingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malaomon nga banhaw sila tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dahil sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kaniya magagagahong nga Amahan, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa mga Amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuy mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Ron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahiliyo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo ng mga apostoles ang kalino ibilig ko kaninyo kung kalino ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong hatag sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Pakita ang panag-inig sunay.
ko rin sa Diyos nga nagawag tang salas kalibutan mula itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila pa ang inyong kalawat kanimo ang panipamulo lamang ang maayo. Daw sige sa mata. Magagawa mong tunay nga Dios na nagtubos ka na mo alang sa kinabuhing dayon. Pinagis pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Padaghana din ka na mo ang bunga sa sakramento sa Pasko. Ihatag nga mo ang magkasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kinamugipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga itong mga sakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak, kasakit sa kamatayan sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailo, diya sa kasakitan. Dumga ang pangamuyo, na mong gihalad alang sa masakiton. Inawat na nag-antos tungkol sa sakit ug balatian. Magkamong gipili siya para mahimong santos. Kang iyang kasakit, nayon sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak. Nga buyog hari, ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Ato ang pagpasalamat sa sponsors, donors, hasta na mga participants ni ining Santos nga Misa. Ato ang choir, Kanta Sugbo Choral. No? Atong Pilgrims Crusades, The Holy Face of Jesus, Cathedral Chapter, Sinacol, led by Marian Campos, Eufra San Vicente, Orhelio, led by Jane Berdida, Divine Mercy, sa Lourdes Paris, Santo Rosario. Atong offerers sa ring humawas, Tess Waiko,
pilgrims and non-pilgrims. O salamat kaninyong tanan nga nagsimba dinhi og sa atos telebisyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Dios magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ang kalinaw ug gugma ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Dios. Tiguang kita sa? Karon pa kakaibaw? Mao lagi murag wa nay angay nga paminawan ba nga namingon na gupabadlong. Kisa man ako. Di ba niingon ko na oy angay paminawan nga nay tiguang mapabadlong. O lagi. Diba? O kinsa man Ako nagbabadlong? ay sa na-appreciate kay na ko ang imong giingon nga kada adlaw sa di pa ka maadto sa trabaho, muhapit yung kag simbahan. Believe kay ko na nanabig ko sa tumas lang kabuotan sa kumbana kada paduol gud kanunay sa Ginoo. Pero unsa man ang balitaan niabot nako? Ha? Awon eh. Oo, muhapit kag simbahan, pero kinsa man ang mupusing das ilawom sa akasya nga puwa kay guwait. Maghuwat ba ang porma marag half moon? Bati sa naong parehan ako. Unya mo ingon dahil nga imong tunulan o kwarta. Unya dahil mo mapakyut-kyut na makatawa kay maanday na kamusinyas na kag heart. Nga naman na. Ang heart, o sa kulor sa heart? Puwa, ang mag... Oo. Oh. Butudol ko kwarta, musinyas ko heart, sa ato pa katong kandila ang red. Sa kandilang red. Akong ipapalit sa iya, ha? Ito mo yung lucky, pero Okay, unsa? inighulong sa jeep, tunulan ako sa ipalit ang kandila, nga red mo ng heart ako isinyas. Siya gi mo Unya, papadto. usahay sa musinyas ako, L. Love. Dili niya, love, oy. May bakas na hindi na kandila. Ang kandila nga lagom, katong inusab. Tarong ni pagkatao ha. Pataka man Ayaw ha, yung kong explicar nga kanabang dili balburutok ng utak nito. Di ka nga natin. Ay, kapuyan man kung ato nito si Bana, budagkot nito Pilipinas. Green, na yellow, na puwa, na Uy. wadyo ko nakasabot kung Ingon. gano'n na color ang kandila. Ingon ka na kaway po angod, manunggo kas lain tao sa imong pag-ampo para sa Ginoo. Mulingaw kang Ginoo ana. Nalingaw kay ngano, katong akong gitunulan, nakaganan siya man pod. Usahay, dili ko na nilang dagkot. Aba diha. Ngano mo sana kandila? Lain mag-color, na color coding din kandila. Nga, masukuday ka na ako. Ampot lang, wako kahibaw. Akong kalagutan, ngano din si tunulan ko andi. Ako may balita ko. Pare. Palit lagi gamata kandila, ka ng tindira na sa kandila. Uy, papalit ang kandila. Kadili lang ko manaog, ako na lang itunol. Muna mo sinyas kong L, kung akong kwarta itunol, para sa lagom nga Pero kandila. nahibaw yung kang di kinamao. Nga heart, para sa pula nga kandila. Ikaw gimo adton ta, ikay mo dagkot. Ay, maura hapon na, oy. Ang wala na ko masamti, anong lain-lain color, lain-lain presyo. O kay Hartman imo giuno, mangutana ko mon senyor, unsay meaning anong mga kolora ngano na niya? Ang heart pagi mo gipili. Ya, Siyempre, kay barato man. Sa baya Barato. Karon. Katong green, katong hilo, mahal man to. Oh, maminaw ta mon senyor. Unsa man nga nung doon mga color coding ang kandila na to. Ngano man na mon senyor in town mon senyor. Ang kanilang mudag ko ta, kay ngit-ngit man, brown out. Mao na gamit kanila, di ba? Brown out man, no? Pero ang kanila kasagaran atong gigamit sa ato ang mag-ampo ta, di ba? Mag-ampo ta, madagot tag kandila sa misa, madagot tag kandila sa mag-ampo nato. Anto ta sa minteryo, mudag ko ta, mag-ampo rosaryo ta sa ato ang mga igsoon nga namatay, no? Sa mga santos, no? Mudag ko ta. Iba ka kanang kandila, murabag sa to ang kita, mudag ko ta, mura nag-apil sa mag-ampo ba? Murabag simbolo nga kita nag-ampo alang kanila. Usa na siya kagamitan sa kandila gyud, no? Unya, pero along the way, mas ang minis kandila mas nalawom na siya kayo, no? Labi pa nga si Kristo diingon na siya, ako ang kahayag. So, ang kandila
doon na kahulugan nga lawom na nga mao na si Kristo. Mabitaw nga sa atong pag-vigil si Kristo ang kahayag na. Siya na ang kandila nga nagdag kahayag sa kalibutan. Mas na kuan na siya murag mingon na to ba nga nabalaan no na jud kay ba. Na sacramental na siya ba kanon napanalangin na naman siya. Di mo na siya kandila lang nga naadiha nga ibalig sa sige na basta panalangin na mura may pag sacramental naman na siya. Ya kanang gitawag na to unahon tanang mga color coding. Mga di lang na atong dunay color kana na sa Advent candles, no? Nga na ay mga violet diha. Nagpasturot ka na nga atong pag nag-ampo ta nga mura nga mahinulsulon, no? Mura color niya ang pink mura pag rejoicing ta, no? Nagmalipayon ta. Doon na siya symbolic na pero still it is a prayer. Pero ang usa ka butang lang gyud nga ang kandila, no? Mauna si Kristo. Muna kanang Paschal candle for example, muna gitawag tog the candles of all candles ba muna si Kristo ba. Nga diin adto ta mudagkot dito lay pa magliro ta sa tong lungon sa nang sinapatay na to mga igsuon, pamasin na tungod kay nagtuo ta nga si Kristo man ang pagkabanhaw, no kining kandila simbolo man sa pagkabanhaw ni Kristo nga siya sa atong igsuon mabanhaw. Nga kanang kandila asad ato dagko ta sa Paschal candle para sa bunyag kana si Kristo nagyapon na ang kandila nga ang kahayag na siya. Diin kita gihagit nga kini kandila dad-a kini nato unya no sa pagsugat ato sa Ginoo. Sa to pa nga ang kandila nga mo si Kristo nga atong gikuptan diha sa bunyag. Nga kita giingon nga kining kahayag no dad-a kini diha sa pagsugat nimo sa Ginoo. Maglakaw ka sa kahayag sa pagtuo. Ang kandila na adya gyud kay kanang kandila maupos man na siya, mawa man na siya, pero nga ang Kristo nga nasong kasing-kasing mo ng kahayag, kita na gyud ang tinuod nga kandila. Kung musiga ta, udan agtas kinabuhi sa katawo, magbando tas kinabuhi sa katawo, kita na gyud ang tinuod nga kandila. Nga mauna si Kristo nga naa kanato. Nga alang sa kinabuhi, maghatag-tag kasanag sa tibuok kalibutan kay nagdaman ta ni Kristo nga mo ang tinuod nga kandila. Unang gamitan na sa brownout, kaya importante ka na, gamitan ka na sa pag-ampo, gamitan ka na gyud sa pagpadayag sa imong pagtuo. Pero usa lang kabutang nga itong importante kaayo, no? Nga kanang ingon na ito nga idagkot ko diha, ikalay ampo diha. Well, ang pag-ampo daw ito magina sa Ginoo, no? Sige, amo na ito. Pero magyo na gyud nga ikay budagkot ikay mo ampo. No? Unya ampo jud kay sayang mo imo idagkot diha no? Unya mulakaw ka, kawatos mga bata. Bawa na imong kandila. Pero sa kabutang lang nga kini part sa to ang gitawag tog to relate sa Ginoo ug sa tong patuang sa mga santos, and it's a beautiful way of expressing yun. Kahayag. Amen.